Mayong hapon po, Pastor. May nga po na sab. Akong pumunta na, Pastor. Sinabi lang ba nga magpatong sa cross na hinimo sa kapatao aron mga itong mga itong paon? Okay. Maayo ba magbaton og cross nga hinimo sa tao? Tao. Okay. Himo tao ba? Bali simbolo sa Ginong Kristo. Okay. Dagan salamat niya na. Walay problema kung gihimo na tong simbolo o ang simbolo diha ang kahulugan mabasa sa Biblia. For example, nagisgot diri nga ang kahulugan sa gitawag nato og cross. For example, din sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga dili man nato ni angay supakon kung unsa iyang simbolo nga gigamitan sa cross. Atong basahon unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Kay sa mga nagakalaglag, ang kasuyan sa cross mao'y usa ka binuang apan alang kanato nga ginalwas kini mao ang gahom sa Dios. Usa ni siya sa gitawag ka simbolo. So ang cross gisimbolo igsuon niini nga puntuha. Nasa isa igsuon nga nangyong nga kung kamo gikapuyan o kamo kining gitawag natong take up your cross and follow me, no? Usa sada siya sa kahulugan nga nagisgot og mga kasakitan. So ang cross nagsimbolo usab og kasakitan. Nasa gisgutan si Pablo din igsoon nga Galacia kapitulo 5 bersikulo 14 or 6:14. Okay, 6:14. Apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesus. So meaning nagpasabot siya igsoon sa pagpaubos, no? Palayo ang pagsigarbo gawas sa krus ni Ginoong Hesus. So nagpasabot nga ang simbolo usab sa krus mao ang pagpaubos. So dagag kahulugan o simbolo ang gitawag nato og krus. Pero wala ta nanguros ha. Wala tay krusipiho ha. Kay ang krusipiho, wala na nato mabasa sa Biblia nga ang simbolo sa krus, buhatan na itong krusipiho. Ang simbolo sa krus, mangrusta. Wala tayong mabasa sa Biblia na busa ang Adventista, walay krusipiho o wala sad ng oros.